Hello mga mami, maayong buntag. Magluto ta og carrot frittata for breakfast. O di ba sosyal, pero sa tinuod lang, eggs ra gani siyang gisagulan og carrots. Pero promise, lami gyud kaayo. High in protein, low carbs, and very nutritious. Ako lang gigamit ang mga leftover na carrots para dili lang masayang. So let's start cooking. So i-grate lang nato ang carrots. Pwede mo gamit og usa ka dako nga carrot or duha kong gagmay. So dili man gyud kay ko ka-measure kung magluto. So estimate kining ato. By the way, humana taw ng video kay dili lalim mag-edit. So magamit pud tag upat ka itlog. By the way, while nag-prepare ta sa atong ingredients, ayaw kalimot og preheat sa atong oven to 350 degrees Fahrenheit. So timplahan na nato tong itlog og garlic powder, onion powder, salt, pepper og Mrs. Dash. Then i-scramble lang din nato og maayo. Kanang Mrs. Dash, natural herbs lang na siya. Dili ko gagamit og MSG, pero naragi na sa inyo kung gusto niyo ma-enhance ang flavor. So, i-cut na nato ang onion. Pwede mo gamit og yellow or red onion, depende na sa iyong preference. Kung dako ang yellow onion yung gamiton, pwede half lang. Kung gagmay na red onion, pwede duha yung gamiton. Ipainit na nato ang oil ug isotay na dayon nato ang sibuyas ug ang minced garlic. I-mix lang dayon nato hangtod medyo mag-brown na ang onion. I-add na nato tong carrots and i-continue lang dayon nato og mix hangtod medyo maluto na siya. Timplahan na po dayon nato og Mrs. Dash, salt, powdered pepper o garlic powder. Padayon lang ta og mix hangtod maluto. Ayan, luto na. Pero wala pa ta nahuman. Ato lang sa nang ipabugnaw. Inig medyo bugnaw na, ato na siyang i-transfer sa separate bowl. Then ato nang isagol ang itlog nga atong giset aside ganina. Tapos halu-haluin o Tagalog yarn. Joke sa tagidagmay kay seryoso ra ta kaayo. O ato na pong ipainit ang oil sa atong kalha. Magsige na ta aning painit og oil ta. Kung init ang oil, ato nang ilunod ang atong egg and carrot mixture. So make sure nga nasa medium heat lang ang atong temperature. Padayon lang gyapon tag mix pero make sure nga dili kayo luto ang itlog. Siguro mga 10 seconds lang hawason dayon. Kung ingon ani na ang texture, pwede na nato hawason. Then ato siyang i-transfer sa pan nga oven safe. By the way, ako na nang gisprayhan ang pan og oil para dili siya mopilit. So ato na siyang i-bake sa oven for 12 to 15 minutes at 350 degrees Fahrenheit. While waiting na maluto, magpahumot sa tasatong balay aron dili man mahong itlog ug naay aesthetic. Og finally naluto na gyud. Og maghukad na ta kay ganina ra gitaw ni gigutom nga akong bana. Mapasmo ra gyud ni kadugayan kay naamong aning video. Para healthy, magdugang po ta og mga fruits. So magbutang ta og blackberry, orange, and mango. Pananaw po rin mo sa akong videos kay dili may alali mag-edit. Mga mami, itry gid ninyo nga recipe kay dili gid mo magmahay, promise. Let me know how you like it. Hala sige kay gigutom na ko. Bye.